Kanyang aki din! Marlon, maturog tan, rabi Maturog ka din. Jak pa inalpas to aramida ka surat. Surat? Sino ti suratam? Ni manang ko. Nan kitaak man. Ay saan? Kitaak ko na. Saan nga road? Kitaak no adda kang mali na. Ay, di mo managawan. Kakaiso na amalmalpas kaon. Basaak laang. Na. Tainalanan. Ay puunay kamutan, Marlon. Dirlaang di mo pa'y ammo nga ispelingan. Ay wrong aya. Katuan, D-E-E-R mo't daytoy insurat mo. Anya ngay daytoy, ugsa. D-E-A-R kumaa. Ay wala niya. Ay aguray ta sukatak. Ay, nagado tirong spelling mo dito'y surat mo. Ay na. Ay git talaga kasta Kinujak nga rod nalpas ti elementarya. Pasensya ama. Imbagken ka ta teacher ka iti English. English? Saan nga English? Ay na, no estudyante ka. Pulos, asaan ka nga ipasa? Umay kayo manganan Anya pa'y latar aramidin nyo dita. Nay, nakadasar gaya man ti pamigatan tayo bakit? Breakfast is served. Kunamot Bigbigatan nakmanan ako nak. Dayta kat timadikan ka. Di mo kaya't ti maisuro. May! JR! Come and eat na! Saan da kayat ti umay mangan? Ne, tapay. Kasano? Korek kala akorek iti grammar. Kayat mo pag-Inglesin ida, ket marigatan da nga road. Isursuro kayo lang iti pagsayaatan nyo. Di yo kayat dayta. Ala, tasyak ti mga yab kadakwada. JR! May! May kayo manganan! Ubing! Kunak namin kan kaamangan tayon. Si kalang arudan ti di na kayat ti umay dito'y kusina. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Tane, maladaw kayon iti eskwelaan. JR, what's the English of kusina? Ni Mami Mat, tila madamdamag na. Kitchen, naglaka, di mo pa'y ammo. Spell kitchen. Ala, mangan tayon, aldawon. Isursuro kayo itinasayaat. Ngam kontraan matoy amayo nga uray nagan na di na ammo nga spellingan. Gloria, agmerienda tamot tareses time. Ay, stresak ita manang. Kaano kamot ngamin asaan nga stress aya? Nakarkaro ti stress ko ita manang. Aywan gayam. Engineer nila kay mo anya. Wan, apay ana sa ludsud mo. Nalaing ka di iti spelling. Sa bali ti paglaingan nila kay ko, Gloria. Amumunuan niya. Ay, nilakay ko. Ultimo dir, di na pa'y ammo ti spelling na. Ay na mababainak manang. Imbag takinitak jay surat na kinimanang na sakbay nga impatulod na. Kasano arong spelling ako nam? Dir nga ugsa. Pati dayta pa ka-stressam. Nilakay ko, engineer nga agpaiso. Agam saan mo't akorek ti grammar na no ag English. Okay lang mo't kanyak. Uray dagiti anak ko manang. Nakapoy da iti spelling kan grammar. Ay na, Gloria. Awan serbi na nga English teacher tinanang dano kasta.
Nalakid din. May sa oras akong dito nga gururay. Nag-meeting kami nga rod. Di ka pa imot nag-text. Ay na, di mo tumula maawatan no agteksakan ka. Kasano nga min maawatak? Ket English mo ti pa nag-text mo. Kita ang manday tanga ugalim. Sursurwan ka nga rod. Adula amin na surwan. Sus! Laklakaya na kaon. Isukat ajak kayat ti agtekskan ka. No umawagak, di mo kayat asong batan. Una, takabutang ko ti pa nag-English mo. Nyalagi din. Intakit din. Paandaro mo tuylugan tamabisina kon. Ala, dumagastan di tatalipa pa. Gumatang taman iti ready-made apang rabyan tayaw. Kaya't kuman mo ti agsida iti fried chicken. Anya? Ulitin man. Fried chicken. Fried chicken ko namut Ha? Fried chicken! Basta agbalikas. Nagadukit nga mo na yan. Mabisina kon. Naimas di ginatang damami kanda di asidaan. Amom ka di no anya. Amok fried chicken. Ala, fried chicken ko nam. Say-saya atom abaliksan. No di mo kayat nga ungtan na ka ni mami. Iso nga ro dajak kaya ti mapansumango. Tagungat manan kanyak ni mami. No jak amo nga ispelingan jay damagan na kanyak. May! JR! Mangantayon! Ha? Mangantayo ka nun, JR. Maudi akon. Umay kan alangan asyak man lang ang ti maungtan. Mapanak pa yung makibasketball. Madamdama akto na mangan. Into no saan ang nakasango ni mami. Ditakan. JR! Agsubli ka ditoy! JR! Ay, siyak manin ti pagpupudutan ni mami. Apay ngay, ayan ni ading mo, May. Rimwarmat, makibasketball ka no. Oras ti panangan, mapan makiayayam. Ayan nga ni Daddy. Jak mo no napanan na. Sige, mapan ko ayaban, Mami. Daddy! Mangantayo ka nun! Daddy! Shh! Saan ka na takari? Apay, Daddy. Madamdama akton amangan. Inton malpas ni mamim. Apay ngay. Pagapaan min tumanen ti grammar ken spellingan. Sus, maudi ako namangan. Lakay, kita to'y grade ni JR, ijay English na. Oh. Ha? Mano ti grade na? Kita ang amin. Na. Hay, nagngaton. Nalaing 80? Nangaton day ta, para kan ka? Ay, kuwana, kano 75 laang ti grado kiday. Ay, ay 74 laang akidi. Basol mo day to'y. Basol mo. Ne, hapay man na nabasol ko. Tunggal isurok ida, kontraam. Nagadua saom nga uray kalamakongat. Iso aday to'y ita ti epekto na. Nangato kidin aday ta grade. Anum ay ati surok na. Saan mo ta maigatang? Kayat ko 90 grado na. Ne. Siyak nga English teacher. Kastoy lang ti grado ti anak ko iti English. Ay san amabalin day to'y. Daddy, di mo ibagbagakin ni Mami Tiyan niya. Nga inted dan ti card mi iti school. Nan, kita akman. Oh, dayta. Di mo ipakpakita kin ni Mami Ay sus. Nagbabanday ti grado mi ti English. Iso nga min ti pagkapuyak a subject, Daddy. 76 mat. Nagrigat mat nga min ti agsurat iti essay.
Ay, may stress manan ni mama. Isungarod adi mo ipakpakita kan kwa na. Ang magure ka. Kita da ito grade mo iti daduma subject. 95 bak di tamat, daddy. Da ito'y science mo. Agasam man. 90. Ha? Ay na, agpadpada kayo kiniading mo. Nababa ka di mo ti grado na iti English, daddy? Wen nga road. Iso nga agong unget ni mamem. Ay na. Apay nga min ayaan nagkapoy kayo iti English. Kat no isursuro na kayo mo't ni mamiyaw. Anya laki din aya. Oh, Gloria, saan kan samot na makaturturog? Apay anak ko namday tamanang. Saan kan aglowing akas idi? Nangisit pa yan ti aglawlaw dagita batam. Madlaw gaya man a permit stress ko. Si kaki di mo ngamin. Anya launay aya ti paka-stressam. Ay, ado ti paka-stressak manang. Ti kayat asawan tinagan mo a Gloria. Glowing. Amok ngam nariga mo ti aglowing no ado ti pakakumikuman. Agrelax ka lang kadi. Apay, at daya babae nila kay mo. Ay, awan manang. Katapay nga rod ang ma-stress ka. Anya lakit din aya, Gloria. Apay, awanen ti mayat asumango amangan. Ha? Ken apay anak kakalugong ka. Adda pa panam? Ay kwa, ay mapan ko lang bisitaan ni kumparek. Pumanaw ka kat mangantayon? Sa anak pa'y ngamin amabisin bakit? Na, asino pa'y itan nga iti kasangok amangan? Ay damay kan JR Kano awan damag? Ay agure ka taayabak. May! JR! Mga nun! Ne, apay ngawan ngagpay susumungbat. Awan samot ten ti mayat amakisango kanyak amangan. Ay... Uray si kan samot. Di na kun kayat akasango amangan. Ay kwa, adda pa panak. Agpudno ka man kanyak marlon. Anya ti pudnok manan Kayat nakakasango amangan wenno saan. Yes or no? Ay sos, English manan ako na akon kahit. Nagsimplian laang mat. Yes or no? Ay yes, I know gayam. Ay yes, I know. No, ay yes. Oh, kita man dita. Di mo ammo asong batan? Mababainak at talaga kadagiti teacher dagiti anak ko. Tapay aya. Nagbababa ti grade da iti English. Dandani saan makapasa ni May. Dayta ka di tinakaro apaka-stressam? Ay, wen nga rod manang. Amom no anya tinaskan nga rabidam. Kat, ibagam amanang. Relax ka lang. Tinapatag, agis iskwela da. Kat, kasanungay mo't nilakay ko. Ultimo kalakaan adir. Di na pa'y ammo nga ispelingan. Relax. Day talaang ti maibagakken ka. Relax. Anya pila nga itar aramidam. Paandaramon ato'y lugan taagawid tan. Ay, nakatugaw kagayam ditan. Na, apay, anya ayat ipampanunutam. Ay, kwa. Jay si daan Maluman, katnay. Mabisina kong. Ay kat dumagastan adi tatalipa pa. Ay sa bagay mo't kidi Agsidata manan iti. Korek
Taran nakmanan. Mabain akong nga agsaw. Fried chicken? Sige, intan. Ay, iko nakman no. Fried chicken ba ka? Nagadun ti sindam. Ala kamit nga ala. Awanin na bati kanyak apray sikin. Dua pa ilang ti sindak. Oh, 2 plus 1 kin ni daddy, oh. Plus 2 kin ni mami, oh. Manon amin. Ay, iko, tumal na kayo man ah. Mangan kayo lata ka din. Agdengdengag ni mami yu iti grammar yo. Kas kada spelling yo. Aywan gayam anya. Saan akong ngagtagtagari? Mga naklatan. Makaamu kayon. Kasapulak ti agrelax. Jak kayaten ti ma-stress. Ay, Yes! preksikin tumanan ti sidaan tayon, ah. Ay, adun tulay ta preksikin. Mami, ni daddy fried chicken kano jay fried chicken. Daddy, anya ti spelling ti preksikin. Tumal na ka man si KJR. Mangan tayo kitin. Kakaiso na nga, agsasango tayo itamangan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John F. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya Laki din. Ayan ti kursunado yung rep nanang ha. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ka, ibiyong anak kaw. Lalaki din na yan ni nanang. Pagpilyin kayo aya, noon ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya, manaw ti budget mo? Ano ti kwartak nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakkalan nga raw, anak kaw. Sigurado kayo ni tinayta nanang. Wan? Mayat daytoy, dakdakkal ngam ti rep ti karo batayaw. O sige, day tangarunan ti katangan tayo nanang. Sigurado nga ano ti umapal nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibiyong anak ko. Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang iti sentro itay. Nangalaan nyo ma, tinggatang nyo. Yawa, nanginan sa ti kasto erep. Ang lalaki din na yan ni tatangaya. Siyempre, ha? Kwartak, tinaygatang iti dayta arep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Isa pa'y nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang tatang da kayo, met. Nangalami tinggatang nyo kunak. Ay, sweldo tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masasira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatanganyak. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak, ti pa nagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax.
Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, timbaganakan ka. Awa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam, Iso matiyag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamo ti saludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dali makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang. Sipod nagrugi ti trabaho na. Awal sapay ti talo abulan. Imbis amaragsakan ka? Ay, bakat, sabihin ko sa iyong totoo, madalaga nga rod. Amang kunak no aldamatan ti illegal at trabaho ti anak ta. Di naman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padagprogreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ka ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka diti kasarsaritam ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka man? Sa dino ti nagapamaya. Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, Nakitang dana kada tataon dong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapingay. Kaslasaan mo nga ang progreso ti biyagyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga aging gaita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao, iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Ngam manumatan appliances ti nagatang ko. Nagasat kayo nung dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaag iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang ti mapanmugatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadala ni tay nanang. Kat? Ay, apo ayan. Kas napimpiman tilangana. Ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka nung amen. Iso nga adumat at agbilip kan ko, ha? Day tayo nga rood ka nanang. Ado ti bumili biti ka nagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan da. Agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod da abalay. Sipod pa ide. Aging gayta. Layjay, agab-abang dalata. Sa bagay, Anya ko mati serbiti kinagagat da no nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kayat ko asawan. Ayan po sa emo. Talaga kasta. Duma nabuntog ti progreso. Nadalos ti wagas mo. Di ka man makibibiyang iti saritaan may nga na si kagardaw. Wen. So manao ka man ako na ako, ne! Kumusta ngay bakit? Internet tataundong titangdan niyaw. Kasla na unag man hindi pampanunuti ma.
Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko nam lakay? Inted ka din ni Tata Undong, titangdan niyo, kunak. Won, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min naunag apang panunutok. Anya ti pampanunuto maya? Timbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay. Nagagatak ka no. Ngam saan mo't nga agprogreso ti biyag ta. Kastama kami bakit, no daduma. Nabuntog ti progresaw, no nadalos ti wagas mau. Naimbag pa'y kanya. Kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti adong appliances na ginatang da. Kasta nga rod. Anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawonin ang makitangtangdan ta. Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo ba si tornong ta? Nayunan ta pa'y da jay, tapno makagatang ta mo iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok, adumteng tulat ta. Wag ta ka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Nalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mo't may bibusan. Iso nga doon nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak na kayo met. Wala. Anya nga rol ti trabahom. Anya kayo na yadiyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayab. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay nanakmat. Agtrabawak manin itong rabi Lo isote ko nam. Please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Di kwarta, Ibyong anak ka. Manuti kasapulan nyo kaya nanang, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Mangala kayo latan iti walit ko nana, kano ti kwartak. Mano, ti alaan? Nung mano ti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso kadagiti trabahador, Ibyaw. Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanan ti umaapal akaro ba? Pasting yawa. Laita, pailangan mo ti ada di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan nakla una yan. Awa talaga, oh. Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Madanagan na. Di yung matngarod ibaga. No, sa dino, ti paggapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Sweldo ni Ibyong Sweldo na iti. Anya ti trabaho na aya. Payarabi imot alumual. Night shift nga raw, ti trabaho na. Adaya mo ti night shift, apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw, awat mat, gardaw. I want to remind you, siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadulakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, Ibyong anak ka. Naragsak kay tanana, mayati isam mo. Ay, uwan ata, umadani matan amalpas ti balay tayo anak ka. Sino diyak si sirip?
Sana kag bindot. Ni Rowela na ikinanag ah. Ay, uwan. Isungag pa isaw. Nga nga tati sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano at awanan, ang makipurpod de yan nangagasyawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ko. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y tibalay tayo. Nga mabit man lang takasaritak man dadya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Ah? Auntie Luisa? Anya ti sirip-siripam dita. Ay, kwanti. Ti balayo. Dandanin mo ton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie. Aywan, tadagagat nagtrabaho ni Ebi ang anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y, auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ebi ang. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang-tangdan kayaw. Ngam awan ba't pakakitaan iti kinagagat yaw? Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklauna iti kalugaran tayo lakay. Sino akalugaran tayo? Bakit? Dan ti Luisa danda ni malpasan niya balay da. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyong anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Salud-sudak to man gayam. Ibaga ka isarek nak to mat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Ang mga nuisunto mo ti pag-progreswan ti biyag ta. Bakit? Ni Ibyong ngay. Diyak magmakita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano sa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manan ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga road na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga road maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Anya lakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 yeah. Ne, apay ngay, alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa lodsoda no sa dino ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agina. No anya ti trabaho na. Awa talaga Ne, ada ti umawawag. New number mat. Katsong batam mga napatag ti ibagana. Hello? Ay, wan, siyak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Ha? Aniya? Ada ni Ibiyang nita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam, Luisa. At dahil police station ti anak ta. Maibalod ni Ibiyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palimod minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami.
Anya? Ay, hawanan nanang. Ay, ang mga nutong palbiyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? ay, na kayo kinitatagan natin makamo makituloy nanang. Anya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasya ti trabaho ti anak ta. Hanggang pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y ngagi na. Ti may papan ti trabaho na. Ay, anya nga ita. Yawa talaga, oo. Jack mangarod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Ay, una yan, Luisa. Hindi kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasyay. Ket amo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Ti ko na ada, kat agan-an na damot kano nga min lakay. Ewan ngam kita aman. Oh, kita am tinabasamak. May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ay, ang mga kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Ay, awa talaga, oo. Gardo, anya ti aramidan ta. Saan ama balin ama ibalod ni Ibiyaw? You know, nadagsan ti kaso ti anak ta. Mumlay ta bakit? Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, na niya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta nailisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawan. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag ka, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka no iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi magam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinunsinti na mo iti anak na. Inlimod da kanya Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon sa amat ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitapno da pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibiyong idey, saan ko ba? Mat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi nga illegal mo ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso. Tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming amanan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas, bakit? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wana. Tamay sa kamata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kini Ebyong. Hindi adote, may awid na kwarta. Panagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam. Yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay no, saan ko kumasinuportaran ti kas di plano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kumaan na saya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga ramid na. Di mayat kuma. Ay nga manyangay. Kaya't iyo tinapaspas sa panagprogreso.
Uri amoyo adakas. Inarami julata. Kitaam tibungan na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, Tomas, apay, di mo makita nga gwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatom mo't adagita sakam, tanagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo't ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla aminan. Jak nga rod maingataw dagiti sakak. Ti ko namkit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kon ti mangingato kadagita sakam. Nasakit ko na, nasakit! Apay, si kalaeng aya ti addaan na yun na Tomas. Tapno amaw, permi anagsakit to'y abaga kun sikat kaw. Nagagnak anagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngumreklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalatan. Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminan. Anya ti si Nanang? Dahi talamangan, ti pagalispan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laminan. Nagsakit nga rod titenged kaw. Naktangan sa idirabi Dayta, agigidan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka no mo dagiti tumeng na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan latenged ko tinasakit Nanang? Pati da ito'y barokong ko. Ay una yan, nagaduma daytan ang nasakit kang ka. Mabisinak pa yan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, nyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Taiso ko mati paglutwan niyaw. Ne, adda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ingkatulungan ni Nanang agluto. Sakton ti aginaw. Awan ti kadwa ni Nanang agluto. Kat si Kangay, Nasakit nga rod ti tenged ken barokong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man ngamin ta puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni Nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti sidaan. Agtugaw ka kidayn, damagang pailaang no anya ti sidaon. Ne, balatong sama day ta. Balataw nga da sardinas na. Ne, apay akasta tiin luto yu asidaan. Kano maiparit kanyak day ta. Kahit isumutid. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo mam. Agsaksakit lang arod titenged ken barokong kong. Pag sidaan dakpay laang met iti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam? Igay Aginaw ka. apay ko ma, katda kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw ta nasakit ti tenged ken barokong ko. Uho,
Anya kumangay ti connection data na sakit at tenged kan barukong mo, di ta pa naginaw mo. Di naksungsung-batan man, Emma. Ina-unaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Ne, tagkusilap kitin. Aginaw kan kunak. Ay na, nagmayat laki din ayat istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay naku, naktumot kang ka. Ang katuluyan jay bida lalaki, kan jay bida babae. Anay! Nanang, ni tatang, Apay ni tatang mo. di mo nangagaya. Tiyan niya. Anay! Anay! Ay sos, ano nga taan? Ay, inkakitaan na. Ay, uwin. Lakay! Umayan! Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga rod to'y tumangkaw. Nan kita agman. Inayadam mo ta. Saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Nauma akon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam ang arud ti sakit na. Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka. Apo, nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon na. Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nagbuisit tayo ito'y papain. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Huwag ko naklaro dun. Aguray ka man. I love you, babes. Na. Love ka ko na lang dun. I miss you. Apay, di mo nangag. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, ah? Hoy, Emma! Wait lang, amanong. Apay, aya. Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita ang magbuy-buyaak. Ay, wait lang, babes, ah. Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. Na. Bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. Adda-date ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ki asawa iti sabali je girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damot latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na aki na maestro. Bayan nyo nanang, tapaapala. Lalalala. Nene. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik. Apa mo, sika Emma. Apay, dakas. Ne, kasla igagagaram mo. At dagayam date ko ita. Di kinasaritak idirabi dito'y cellphone ko. Ni Brian day jay. Kut agkita kami tangal daw. Ne, kunak man no kunam anasakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan date na. Asaan ati pain reliever ko ti agas na. No dikat LOVE as in love. Na. Napan nakidate ni Emma kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pay tadda ka date na.
Angam ni Mario ngay. Wen nga rod lakay. Napukaw mutten anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Ay, mabuting samot nga gayatan. Iso anagado ti sakit nga agagalon na. Nga, tanya ka no ngay matisakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kat adda saksakitan na. Kasmet kanyak kumarkaron samutten ti sakit to'y abaga. Na, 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 na. Oy, Emma, Na, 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 Imo! na. pakilaban man dahito yung madamdama. Wen, Manong. Ni. Naragsak dahito yung kapsat ko Lupasak ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, Manong. Ay kat aglinis ka pa'y kuma, dito yung unag ti balay. Aywan. Kayat mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Karkar na. Iwan Linisang mga raud. Kayat mo, tasukatak ti kurtina, Manong. Aramidom dahita? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito'y balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan O sige, Manong, aramidek day ta itangaal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay, Manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan kayat mo ka di jay medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dahito yung babae. Ay na, nasaya at magtaada ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay mutten ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang agalim dahita na sakit mo nanang. Agpa-doktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang daytoy. Ay, iso nga agsaksakit dahita abaga, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumang na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. ay ipalagip mo manan. Nagsakit alagipon dayta apasamak nanang. Kita man dayta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan mo't adakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang nga rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitam. Kitaam ni ading mo nga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramida. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kas kada okra asidaan, ket isumot ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napray ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapray da sasawumait. Ketun mo, dayta pa nagsigsigarilyawm, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabatbati abisyo kaon, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo.
Saan ka nga reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka. Di mo kayat adenggan. Tati panunot mo, si kati ama iti pagtangan. Day ta pride mo ti agadaw. Isaw ti pagsaksakitan day ta tumeng mo. Nay, agay glasses kan? Isumit ti ko na ti Doktor Manong. Dahito ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko ka di mo laang no adda ay glasses ko. Ay, bagay mo matkiti Emma, kaduan nakman gayam. Sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabahok. Mangisuro ka manen, Manong. Nasayaat mo, tapno saan ka laang anakakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma, ikatangan nakman iti kenday. Candy? Ag candy ka, tatang? Uwan, agkakatayak nga raod. Awan mo tin sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate kung day taabisyaw. Barang maimbagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumeng ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa nga ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti candy. Nay, si kamot ti aglut-luto, Emma. Ni Manong mo nga'y. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni Manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kan, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.